Mga igsoon, kung inyong nakita ang mga balita sa newspaper o sa telebisyon o sa Facebook, labi na sa Gyo nga Basyang, no? Luoy kaayo ang mga lugar nga apektuhan sama sa Iligan, no? Mura po nahitabo sa Cebu, no? Ona nga pasalamat ta dinhi sa Butuan, no? Although nagyoy banta pod nga kung mag-overflow ang Agusan River, pwede sad ta nga maglunop dinhi. O mana nga salamat sa Dios nga wa gyud ta maapektuhi pag-ay. Mga igsoon, sa kasagsagan sa mong bagyo, adunay nag-text nako. Dili taas ang iyang mensahe, pero para nako bugat, no? Og tuguti ko ninyo nga akong i-share ang iyang gi-text nako ug mao kini iyang giingon, Father, gutom kaayo akong anak nga gamay. Naghilak kay wala nay gatas. Wala ko'y ikapalit kay bagyo man. Wala ko makadiskarte sa gawas. Akong ma-imagine, no? Nga kining maong bata siguro naggakos sa tiyan sa iyang nanay. O ang inahan nagtanaw sa iyang anak nga luoy kaayo ug walay mahimo. O sa samang adlaw gihapon mga igsoon, adunay lain nga nag-message nako. Ingon siya, Father, field trip sa akong anak sa Cebu. Unya, kulang man akong kwarta, di man mosugot akong bata nga di makakuyog kay requirement nila sa ilang subject. Kulang man akong kwarta, Father. So nasayod na mo unsay buot niyang ipasabot, no? Mga igsoon, lahi ang sitwasyon sa maong mga ginikanan. Pero pariha ang ilang kasakit nga gibati. Ang sakit sa mga ginikanan nga dili makahatag sa panginahanglan sa anak. Og samtang nawalandong ako mga igsoon sa ebanghelyo nato karon, nadungog nato ang giingon sa atong Ginoo. Kamo ang asin sa katawhan. Kamo ang kahayag sa katawhan. Og didto ko nakasabot nga ang asin ug ang kahayag dili kini kaayo dagko nga mga butang. Gamay ra ang asin, gamay ra ang suga, pero kung naani sila, lahi ug lawom ang kalainan. Kung naang asin, maghatag kinig lami. Kung naang kahayag, ngit-ngit man imong kinabuhi, pero adunay danag, no? Mga igsoon, sa gamay nga akong nahatag sa inahan nga wala nay gatas, ug sa inahan nga kulang ang kwarta para sa field trip sa iyang anak, ingon ko, dili kaayo dako, pero sa ilang sitwasyon, nahimo kining asin o kahayag ngadto kanila. Asin tungod kay sa makadiyot nga higayon mga igsoon na ibanan ang kasakit nga ilang gibati. Kahayag tungod kay sa tunga sa ilang kangit-ngit na ay misiga nga paglaom, na ay nakadungog ug naay nakatabang kanila. Miingon ang atong Ginoo sa ebanghelyo, walay magdagkot og suga
aron taguan sa gantangan. Klaro ang mensahe, mga igsoon, nga ang atong pagtuo dili nato itago, kundili ipakita diha sa atong kinabuhi, labi na sa atong pagtabang sa uban, sa atong mga buhat. Ang atong pagtuo dili maipakita lamang diha kung naata sa simbahan, kundili, mga igsoon, ipakita diha sa atong pagtabang sa mga nanginahanglan. Mga igsoon, nahuna-huna nako nga ang akong gihatag nga gamay sa inahan nga wala ipalit og gatas, ang paghatag nako gamay sa inahan dugang para sa field trip sa iyang anak, sa akong nahuna kini nakabati nila kahayag ug nagabati og lami pag-usab. Mga igsoon, sa matag higayon nga kita mutabang sa uban, nahimo kitang kahayag ug asin sa katawhan. Mao na nga nindot mangutana kita sa atong kaugalingon karon, nahimo ba kong asin ug kahayag ngadto sa akong isig katawo? Kanus aman ako nahimong asin ug kahayag ngadto sa uban? Nindot kini nga pangutana, mga igsoon, kayang atong Ginoo nag-ingon, kamo ang asin ug kahayag sa katawhan. Kamo ang asin ug kahayag sa uban.